Mingaw, uy. Buntag pa nga sa'yo, ah. Wala pag ka ni. Sakay na dam! Tulo sakay na mihana ni, marapag nagplanggana. Asa man tangita ni ka, uy. Tindahan dre. Kapit sa suta dre, ngita tagkaon dre, wa may kwarta ni si bayad na tuan niya. Eh, may wa man tay income nga masayro. Ay. Uy. Ay, mga pandre, lias sa mga pandre. Ay. Wa, mga tay kwarta ibayad na niya. Ay, gutom na ra ba kaayo? Lingkod lang tani. Ay, Tan. Uy. Si Pare Yugi, matubod. Wow! Tubod ka pagkama, makasweldo to di ay karon. Magpalibre ko di, tawag ko na pre. Ay, Pare Yugi! Uy! Paring King! Ko, unsa man ka diha? Musta na? Oh, pre, kumusta? Unsa man ka diri? Ibo kay hero lagi ko na yun, ya. Tumlikir, may kikaupan ba? Wow. Ah, Wow. Asa man ka nagaturno di ay? Sige, kustambay ganino, kaya naipan ba, gutom na Di, kayo. still dili, dili man pa ni kuang pangitawa ba pasahero man di man ni turnuhan diri. Porque nga naman nagsakay na naunsa man ni- Ay, ganyan na sila na, pre. Pwede sa pagkat na, pre. Gutom na kayo. Magpalibre ka? Ano yun? Ah, tama ka ni pre, kinatindahan. Tara, tara, tara. Ayo! Matindira rin na. Asa matindira rin? Ah, wala na rin. Pagkuha lang kayo sa gusto nimo diyan. Asa may? Pre, kay. Naglamig din eh, pre ba? Pagkuha. I-diri mo tang diri. Diri mo tang. Diri mo tang. Kaya lang, pre, kay dako, pre, kay pra. Gutom na ba kayo, pre? Ah, grabe. Grabe bugag makahol. Gutom, pre, hagi pa mahaw pa, pre, upoy mahaw. Dahil soft drinks na. Dahil soft drinks be. Dahil soft drinks na walang karang bugnaw kayo, karang di mainom, walang sa init. Gago! Kaya nung soft drinks namin, gigutom man kung pare nga masahiro. Tara, tara. Tara pre, sa mo pa man eh. Ay, sus, pre, kulang ra kayo ni, pre. Baliw ka yata eh! Si, pagkaon na pre, pagkaon na. Sige, pagkaon na, sige. Pre, ikaw na, ikaw na, pre. Ano na, nasa kayo tuon na. Nasa kayo tuon kay Napa mo gigi adto ko dito nin balik ko dire kay nawag man ka. Sabi ko nito. Kaon lang di ha. Abutan lang ko niya tawad. Salamat kay pre, kay nagutom gyud pre ba. Bisa ko hotdan na kay sayang. Grasya ba yan magabaan ka na. Bola lang yan. Ito pre, sige pre. Bisa ko ha. Ah, sige pre, sige pre. 1 hour later. Suga na ako. Uy, salamat kay nagkita gyud ni Pariyoge na libre gyud ko tong tawahan na to. Sana all. Ah, namili kaya eh. Alisan ako ni botelya kay ni mabuha kay makasab ta ni Pariyoge. Sige ta libre na to usab. Ayo dam. Ay, dam salamat kay dam. Munya dam. Wantos ako dam. Ay, napasa, napasa! Oh, Kasi andun ako daw, kasi salamat, bayad! ha? Sige. Hindi ba ginayaran to ni Pariyoge dam? Kasi paring yung gina, wala mas paring yung diri ah, oh. Di nagsiya ba nagkuha to dam? Ilan siya nga makuha lang daw ko diri, siya na bahala daw. Kasi siya rin bahala, tanawa diri ang listahan diri ah, oh. Halos mapuno naman ganit niya akong notebook kay kumusta ka. Daghan sila. Kamay. Pero nato pag may sahan ko nimo. Ay, naku. Ano siya may babayro na wala man ganit yung trabaho. Saon naman ni si Pare Yugi. Ba damay at tawanan. Si paring yung Wala pa ko'y Siya listahan diri. wala pa ko'y income kung biyahe. Sa may bayan ako ang subo. Ang tawanan eh. Sa Tangking dala na kay paring yung eh. Sige na siya, bayaran yung niya. Oh, dala siya utang diri ah, oh. Dam! Dam, wala na ba ko kabalugasa to siya ni Adto dam unsa. Igo na mo siya gana mo balik na daw siya dam. Sa Pare Yugi uy. Sa man na to Wala, diri. uy. Mao lagi na ba papabiktima magud kay paring yung Di, tanawa. Gutom na mo ko ganiya. Dam, wala ko gid ang dam. Bola lang yan. Dam, wala na lang daw ako income. Tama. Awa kung naam ato ni paring yung pasaligan. A few moments later. Pahamak si paring Yugi. Tanawan niya yung ibuhat niya sa kuwag. Pasilig na ko tindera diri. Nay angay nimo. Kay magpauto-uto man gud ka atong Yugi god. Kapoy ra ba kayo miss kay masahero ra ko kasi higo na lang ko ning basura diri nga. Awa di na biktima na hinuon ka tan-awa ra gud iyang utang dira ao. Hasta ang daghana halos mapulo na ni akong notebook. Hala sige pangita ato kay para babayaran niya ni akong utang. Makabalos na ko ni paring Yugi. Ako lang gid mangila ning tawhana ni ba. Karon na to pag may sahan ko nimo. Na, kasiway ani. Ang buwang oh. Dako kay kaon. Damn! Bayarin na ang kaon daw kasiway ani. Sa una ako nailad nimo pero karon baros-baros lang ta paring Kim. Na, bahala ka na, bayarin na. Magaling kang kupal ka.